Isa ka bundak na po din na mga bistak! Agoroy, maayong adlaw mga kuanisens. Welcome mo diri sa tuang Real Talk na chika. Kinasingkasan nga istorya kauban ninyong kuanti. Walay char-char diri kay mao kini ang Kuan on One! O karon mao na ginaingon nga di gyud na to pwede nga di gyud nato ni sila maistorya kay kani gyud sila ang gilinog nila ang Pilipinas o labi na to mga TFC pod sa kasikat sa ilahang mga kanta karong panahon na grabe gyud ka-trending pila na kabulan hantod mahimo na ning tuig ang ilang pagkasikat gyud kani sila nga girl group nga di gyud na to ni pwede nga di gyud na to na maistorya kay naatay duha ka very own bisdak na kauban sa Bini. Walay lain kundi si Bini Aya! Bini Aya, paghay sa kasi ito ang mga kuanizens. Hello, Kuanizens! Ay, oh my God! I'm so excited. And, medyo nakiwawan ko kay Marg akong uto karon kay Bisaya, English, Tagalog, unsa man gyud. Oo. Kay nga naman, kami magudiri nga mga artista sa Manila, diri sa Tukan, magsigimig ka ng mindset ba nga Tagalog ni, Tagalog, di mi pwede ana. Pero karon kay na nahibulong si Kuan, si Aya nga kanang, hala, pwede na ko magbinisaya diri. Actually, first ni na ako nga podcast nga Bisaya. Nga kay ganina kay nag-check ko sa wala man kiwa nagya ako. Marg listen pa kay switch nga Bisaya ako. Marg mo ning pinaka-straight nga Bisaya ko na Interview. So medyo nakuan ko, na-amaze ko kay ang instructions, kay Bisaya tanan. So marag, wow, kamo na mag-adjust na mga subtitles Tagalog. Muna gitawag nga mirese ninyo. Pero kani siya, hingka nang gihimo ni siya nga so para sa tong mga kabisayaan ba nga mga celebrity labi na pa mga influencer pod nga makahinga pod ba makahinga sa Tagalog world. So come and join. No, English bakit no English man Bisaya man ni. So karon kamusta naman ang ato ang Bini Aya sa sobra ka hectic sa inyong schedule? Kaya nga pa. Yeah, busy kay me lately. In which it's a good kind. Kay kanang daghan kay blessings, mga niabot. So, ang among ginaingon kay, okay, strike the iron while it's hot. Kay di man gid ni always ngayong anime ka busy. For sure man siguro na, makapahinga man sa rasad siguro mi. Pero, while karon nga, Daghang blessing. daghang gasud. So, grab it while it's hot. Yun na. Grabe na. Amaze kay ko ba kay nagot yung mga bisdak ng mga Bini. Our very own. Siyempre si Bini Aya all the way from Cebu. Asa man dapit sa Cebu? Sa Mactan. Mactan Asa, Island. the best Kung boy asa ang kuan. White- Dito. Airport and White Sands. Resorts. Grabe naman ang Mactan. Uy, favorite place doon ako na ang Mactan. Kay nadala tara maglipat-lipat lang ka sa mga resort dara aba. Oo. So asa sa may Mactan dili lang dipit sa may dili po dipit sa may dagat ano. Dili dipit na. Ala, basi masundan tani. Kumaingon ko, baka ay, ano mga grabe taon, sila dili, dapita. oo. Pero doon sa kuan, ang Mactan is, di siya nga nakadako man nga, it's a cute island, pero daghan mga resorts. So, dila may dapita. Asa dapita ang resorts. Wow, Dora. kalam. Uy, Yung nakanindot kay, if ganahan ka mo to beach, 20 minutes lang. Lami Or, kayo, the best. Oo. sara ka motor ala. Ay, sa ka motor nga kuan, atora. Dili kay kumato ka beach 4 hours, 6 hours. La 4 hours sa abot dito kay hindi na ka ganang beach kay ikaw na kikabuhi na ka. Kikabuhi na ka. Pero maka-amaze mo guning mga taga Cebu nga mga Bisaya nato nga mga kuanizens kay kani sila may pagka-Englisher ni sila. So, makanang ilang pagka-Bisaya nila kanang murag dili sa hinungaw. Amo Bisaya mo ganun murag may pagkahungaw na mo ba ila kay kanang murag pagka chua. Kanang okay na siya. Kanang anak kanang may pagka-konyo nga mapagka-bis. Good. May pagka-arti bitaw ganun. No, lahat ko na sila kawa. Talaga sad. O sa murag mahadlok ito mi sa ilang mga Bisaya nga mga Cebu kay kanang mag-English na sila ba mag-English ano. Pero okay ra kayo imong life karon. Kaya-kaya man bisag busy kayong schedule. Oo, actually ako ra gyud sa akong family kay nagyapon sila sa Cebu, pero kaya ra. Kaya lang kay mao ginagitawag nga nganong gisudlan gyud sa. Basta way basol-basol kaya ra. Wala basol niya karon pa magbasol nga kalami na kaya. Pero ikaw daw sa Bini ang lead rapper and ano tawag ka? Visual. Unsa pa ibig sabihin ng visual? Actually,
first na ko nga nadungga na ang visual sa ing aning group. Kay abi man ako before mo unsa visual like nindot lang tan-aw yan na. Kay sa K-pop uso man gud sa ilang kanang mga positions. Kay ba ko nga naay mga main vocalist, main dancer, rapper, pero sa visual ang visual daw kay mag face of the group. Pero nakala ko, sure, ay mo kuan man gud siya. Pero nako di ko o sabi to kung naay mga interview di na ako gay naingon kay mo na Maulaw si ka. Kay humble man gud dili kayo ka na siya. mo na siya saying beauty is in the eye of the beholder. So murag bisag gid sa man ma-apply nga na ba. Dili, oy, kay very humble lang kay ka, pero makita gyud ako sa personal nga buyag-buyag yun mo gyud si Mama Mary ning si Ay good nana. si Bini Aya. Very proud kay may ba nga sa bisdak pa na gikuha ang kuano visual sa Bini no. And deserve good kaayo buyag. Ayo pag kuana kabulo mi nga humble ka pero kami ang mag-ingon gyud ana kay very proud kay may buyag-buyag. Di gyud papili atong kagwapa pud sa ato ang kuan oy sa mga bisdak oy. Pero syempre dili Bini Aya naagi tay mga kanang ginatawag nga mga topic. Sa isang topiko. so mo ni sa naadri ko sa nakuni kay murag kana kon gisuksok na kuno. Ay naibaon di ay. Mao ni siya akong topic karong adlaw. Para dili ta mga sagsaag kung asa tam istorya. Ako pa man i-depend sa eskwelahan. Kung ganin mo depends yellow thesis dayon. Grabe kay iyang journey sa iyahang sa iyang career nga pagkaabot niya diri sa iyahang pagkabini daghan og mga rejection nga niabot. Pero kay ang kanang mga rejection di ay mao di ay nagpamatuod nga mao ang redirection. Kung baga ang pagsalik kanang ang mga pagsalikoy nga mga moments sa imong kinabuhi mao say kuan nga sign nga lahi gid ay kag kanang kuan sa Ginoo i-redirect ka sa Ginoo. So mo ni ang akong unang pangutana sa imo ha Bini Aya nga karon kay grabe man gud ang Bini. Grabe gilinog gid ninyo ang kalibutan, gikuan gid ninyo ang pati mga TFC sige nagbini, grabe pud ang mga tanang product nga akong mga ma-encounter. Tagpila ang bini. Sino pangutana nga di man ko ang manager sa bini. Kaya siyempre anak ka na super gid kay mo ka in demand kaayo karon. Pero mangutana ko sa katong unsa mong pinakauna nga rejection sa imong kinabuhi. Hala. Sa una pa gyud nga panahon kay ato nang isa-isahon kay para makaabot ka sa aing ani nga sitwasyon nga redirection sa Ginoo. Pero katong pinakauna. Siguro ako mahuna-huna nga pinakauna gyud kay katong bata pa. Siguro koan kay katong pagbata pa ko mauwawon kay ko. Mauwawon kay ko jud ko ani karon nga chika-chika ra ko ay di gyud ko makuan. Sa una pinaka-bili edad pila imo magsuunay mo. Kaduha ra mi isang kuya. Kamanghuran ka. Kuan, naay time sa una nga introvert kay ko. So, siguro para na ako ang first rejection nga na-feel na ko kay kanang example ganang ko makipag-friends ani nila pero ay marag na-reject ko di ko. Ay, kay belong di ko. tungod kay maulawon ka dili ka nila pansinon. Yung murag di ko vibes nila murag na kuan sad ko kanang murag nasad ko pagka solo siguro basin tungod ana na form akong pagka loner wolf karon kay independent lagi niya ako ra usa per me. Pero So muuna siya ang mga first rejection nga sa tinuod lang kita lang ba yung naghuna-huna. Usay kan kita lang ba yung naghuna-huna ang nadulong. Nga kanang assuming lang tabangan di sila ka na ako apil sa tinuod lang kulang lang gid siguro tag kanang push ba nga pwede ko mo apil sa dola. Di ba kami mga ingana mga daga kay kog moments ana nga murag ganaw ta ko ay di na lang kay murag kanang una feel pod nimo na ay basi reject pod ko ani unahan nimo yung kagalingon. Oo, nanito yung mga no. Pero which is normal lang gyud na pod. Normal na lang na sa imuha kung imuha pong i-push o imuha i-delete. So mo to mga first ni mga rejection nga tong bata ka. So kahit pa paano gid siguro no murag maanad-anad na ka sa rejection no. Kay tungod pud ana murag dira pud ko naka-start og realize nga okay ra sige kung i-reject ko meaning sige dili ko para ani nga grupo, di ko para ani nga circle of friends. So i-redirect ko nga mas better ko nga ani nga circle. So okay ra. Okay lang. Kay hindi mo pwede ipilit mo sarili kung dili sila gusto sa imuha. So kani nga nahinay na kagkatiguwang, nahinay na kagkanang di po katiguwang kay ganang nahinay na kagkamature nga nagdalaga na ka hantod nga ni abot daw sa point nga misag maing giuwawon ka ning audition ka. Yes. So before so mauwawon kay ko and then
akong way para maboost ang confidence, it actually started na nag-join ko og modeling. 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 Yeah, from high school ko ato, as in like, sa high school na ako, noon ko nga very kanang weakly, introvert nga, kung maglaka ko, primero ko nakaanam, wala yun, work, way life ba? As in nga, nga na yun ko ka-introvert. Kung baga sa katong sa tong cartoons nga, ikaw tong murag si sad. Ganaan Sadness kung ka. isa pa mag-intramurals, hala mga tao, active kayo, mag-volleyball. Ako, wala, Scrabble lang, wala lang, bahala, dira na mo, sige ako, dira ako sa room. Tapos, pero nag-audition gyapon kag modeling. Kay ni Ana ako sa kagaling nga. Wait lang, dapat na ako yung buhaton, para something change ba sa akong kagalingon. So, nag-start ko og modeling. Na-shock ko na akong family ko, kung modeling ka, kuya, gani mo. Sige, pero... Kuyawan. Support sila na ako. Dira, from modeling, dira na nag-start tanan-tanan. Modeling, pageant, hantod, kuan ko, confidence na ko, nga maka-apil-apil og mga events. Pero wala, naka-feel po kag rejection sa katong pagsali ni mga modeling, mga pageant. Kay especially sa modeling, daghan kay mga times nga pa-audition for casting, tawag nila, casting para ani nga project, ani nga commercial, ani nga shoot, nga na niya. Siyempre, daghan kay mo nga sa room ba, kagwapo ba nila, mga half, mga nailahi. Di ba po magpapili sa kagwapa ni mo, kay gwapa mo po kay ka. Lahi-lahi mo sa pangita. Mananakana ko nga. At first, good na ko, mga gwapo nila, mga ilong nga anak, ikayo niya. As kay ilong piplo. So, mani. Mga taas kaayo, yung mga kuan kay figure. Pero nakana ko nga, okay. Dira ako na kuan nga, kung sila mga gwapa kayo, wag na nga dawat. Di kay, ang pasabot, di man all that time nga, porket gwapa ko nga, it just happens good nga, just because di ka madawat, di ka, na something wrong niyo ba, di lang gid ka fit. Wow. Kinagid sila gihanap lang gid nga Kipangita specific lang ba? So, maayo kay bata pa lang kakabalo na ka o sige ginatawag nga acceptance o kabalo na ka open-minded na kaayo ka. Pero unsay nasulod sa imong utok nga no sige kag audition nga manggiulawon man kayo ka. Siguro ko nalang ko'y unsa na ko'y basi isog lang gid ko nga marag ay bala na sige lang go lang try lang gid ta. Or calling pod nimo no. Kuan siguro basi mo lang nga na pod pero nalingaw lang pod ko sa process na murag sige mag-join ta nya kanang you never know lang gid ba. Oo. Oo. Tapos niabot na ning PBB. Kay kani laging PBB una lagi nang mag-audition pirmi sa Cebu. Kay sa Cebu man ang nahitabo Cebu, no. Oo. Siyempre, ikaw nga wa kay plano mag-audition, makahunong-hunong na nag-audition, kaya na-advertise sa TV nga naadto ang PBB. So, nag-audition na po ka dito. Oo, nag-audition ko. Actually, daghan na nga times nga, di ba, magpa-audition, permi sila sa PBB. Pero ato nga time, maulawon pa ko. So, kato nga time, sakto nga, okay, medyo na confidence. Yan, ay ko sa akong family. Di ko naman mo diri sa mga pageant. Sa mga... Ay ko sa akong family nga, joy ko PBB. Shakit sila, like, sige, kuyugan ka na mo. Sila. Piliin ko nila. Akong mama, akong papa, yan na pa ko yung mga tito-tita. Kung kamanguran Support ko, sila. dabuang ko. Oo, so as in whole day, bisag mga 11 p.m. na to sa Cebu. Gulay work sila, kaya para lagi kuyugan Proud ko. kay sa imo ha. Lahi gud ang suporta sa pamilya no, pero unsa may gitumong nimo ato? Mo audition kag PBB or Star Hunt ka? Unsa PBB. Kay mo Housemate? magi akong kuan nga. Kay sige mo kog tan-aw PBB sa una. Lagi pa sa una bitaw tanaw bitaw ko nimo na Kim la. As in mga 5 years, 6 years old pa guro ko. Puro pagkasakit sakit na ako sakit ako ko daw. Tinuod po daw. Mga sab-an lang ko sa ako mama nga kanang kay di ba mga unsa man na oras 11 PM. 11 PM human Ya na ako sa pila akong edad ato mga nga na edad nag-start ko og kuan sila Coach Mickey ginatanaw ko pa na sila. So, ning tungod lang sa imong pagtan-aw na naganahan ka mo sali og PBB. Karon kay nag-audition kang PBB na dawat ka. Wala. Pero napil ka sa mga 20 anang mga anak. Naabot ko og kanang naman nay first level 1, level 2. Ang daghang nga proseso level 1, 2, 3 yan apay callback. Naabot ko sa third. Oo. Yang katong callback na wala na ko na. Wala na. So, another rejection na naman po siya. Mo ni siya ang kabats ni. Kasi kabats ni mo ani. Kabats ni Gwen. Ay, BB si Bini, Gwen og Bini.
Sheena. So ikaw ang wala nakasulo. Wala. Kasi mo napil na pud adto. Actually, kato, marag sa tanan ako nga gi-join nga casting, ana-ana. Kay, actually sa PBB, may nakakuan ko nga, shucks, marag sakita, oy. Sakita, oy, kay kanang full force, mga akong family ato niya. First time ko ba nga, marag ganagi ko ani, marag kanagi ko ani. Nanagid ba? Yeah. Tungod sa kanang pagkaganahan ako, nagdamgo gani ko ato. As in, nagdamgo ko pero wala na akong dawat ato. Nagdamgo lang ko. Ang gidamgo kay, nagdamgo ko sa logo sa Star Hunt. Read kaya gid nga marag Nag-PBB man imong ginasalihan. Ganong Star Hunt pa imong gidamgo. mo lagi kay Star Hunt Grand Audition bi ato. Pero wala na to like medyo na-accept na nako nga sige marag di gini para ako. Marag wala di Nag-move ko on fit ka, for nag-move on ka, PBB o marag months na to after. Mo to nag-dream gid ko one day gid nga. Nag-dream ko logo sa kuan. Star Hunt. Mo to sukad ato ginakanag ko marag nagi something da. Iningay ko sa akong kagalingon ato kay kato marag wala pa ako ni graduate or pag-graduate type ako o grade 12 na ko nga feeling gyud na ako anytime soon kay mag Manila gid ko. Mo gid ako giingon ano. Kabalo gyud ka no, kabalo gyud ta sa tong sarili kung unsa atong gusto no. Lahi gid akong kutob ato. Actually di ta kabalo. Ang atong heart, atong will, murag si Lord ang magkuan sa to nga diri ka padulong. Oh. Tapos paano nahitabo nga nahimong Star Hunt Oh, so ang nahitabo so na reject ko sa sa PBB. BBB. Unya, na ay one time nga ang kaning Star Hunt pod, nagpa-private audition sila sa Darna. Yang ato nga time kay under pa man ko sa modeling nga kanang management. Agency, oo. Moto na sila nga, uy, ayan, ay kuan, private casting sa Darna. Join ta, kuan Sa Cebu pa ni nag-istorya Cebu. ka, oo. Oh, Cebu. Yang ako ato kay Merg, 17 or 18 ba ko ato? 18. Bago ako ni 18 guro. Yan na ako nga, hala, ano mo join ko ang mga ni join gud nag-audition kay mga 20 kapin na, mga mature kay ba, kay murag medyo may pagka-mature niya. Ako ato sisiw kay kugnaw nga murag. Bago pa ka. Guwapa ka, pero kanang bago lang ka nagkuan ba ka nang Oo, siguro modern ako. Dili siya ko ba yan ka. Oh, yung mo to pag adto na ko sa private casting mga beauty queen sa mga kuan pod ba nga. Di basta-basta we. Yo, so Courage sa puga. oh, na-discourage ko ato. Pero, na akong kuha na to, manager na siya nga, dili ta mag-aim sa Darna. Ang atong gi-aim kay para makitaan ka sa Star Hunt. Ako, okay, sige. Tumarag ako. Sumurag na direction na po ni, redirection na po, do. Oo. Lucky wo pag kay to, kay gatagan ko nalag script nga Tagalog niya. Di po, kay akong first language, Bisaya, man yun. English, nga Tagalog. Gihatagan ko og script, wala, yun, tongue twister ko ato nga murag unsa man ni. Sabat-sabat ang dila. Oo. Yang mo to, sige na lang, tanawon na to ani. Pero nakita ka sa mga taga Star Hunt Oo, ato. napansin ko nila daw kay mo to after a couple months, mag-college na ko, naka-enroll na ko tanan, ready na, uniform, bayad na. Nitawag man sila. Hi, ka po ba si Aya? Willing po ba kayo pumunta ng Manila to be in a girl group, anak? So wala ka nagkuhan, gitawagan ka diretso. Gitawagan ko kay napansin daw ko nila sa kato nangutan ko like how did you asa mo naka Kumaga, how did you know I needed someone like you? So paano nila balaan nganong tungod daw sa katulaging Darna. Kaya napansin ko nila dito. Sumurag ni work yun. Napansin ko nila. Oo. Kaya usa di maghimo pa dito ng plana anak pa siguro ka dito. Basin siguro kay nakana sila nga mura may murag itik og na. Anak po siguro ka dito. Oo. Nya mo to. Oo din ka, oo. Ay, grabe yun. Kay namdo ko gabi ito ato niya. Ako Roses balay. Hala ang balay na mo kay ni Saba og kalit nga as in like ambak-ambak. Wala ni Manila. Oo. Nanay ko, yes po. Sige. Okay kay Bo. Pero, yes. Oo. So mo na to, the rest is history. Pero dili siya pwedeng mahistory kay amo gyapon na siya pangutan hangtod sa hangtod. Pero dili gyapon dili lalim. Oh. Dili lalim gyapon ang pagtawag sa imuha kay ikaw man yung pinaka-last. Oo. Last, yeah. Pinakalas nahadlok baka nga ikaw na yung pinakalas nga gipili or na pressure baka? Pressure. More of pressure. Kay sila ato nga time, nag-start na og training for 3 months or basta ni agi sa bootcamp. Yan na ba niya? Training. Ay, so ikaw wala ka ning sabay sa ila o ka ng Wala. Pero, like for some people, kung makadungog sila, ang ano mo kaniagi kuan, kalisod na mo sa bootcamp. Pero,
Ako, actually, if given the chance, ay, mas ganahan ko musud. Oo. Kaya para same taog kuan ba? Naulay lang man siya kitawagan sa laban niya. Katong nagtawag ang paroli. Isa man to'y nagtawag. Kinsa to? Okay. Mo lagi late ko gitawag niya. Kanang late ko gipasud. So, kailangan ko mag-catch up. Mo igingon ni direct gani nga, aya catch up ka ha. O, sige, at least months pa lang, dili pa year ba. So, laban lang yun. Yeah, Sumuot. grabe pressure. Grabe, Pressure yun. aside sa pressure ni mo nga kuan, ang kanang ilang grupo na gud sila kanang close na kay sila ba ikaw pwede ka Oo. ya imo pa yung ay mo trauma pag ka na ma-left out Wala, ka. oo, kaayo, gyud as in. So sa imong unsa to nimo? Grabe ko nga na-intimidate kay hala, grupo na sila niya. Actually, pag first kay medyo OP gay ko. Nana sila yung mga inside jokes na ilaha. Kaya mo na sige, tawa lang tani. Basta mo pa kakabot sa joke. Talaga, sige. Mali siya kasabot. Wala, oo. Yung ako thankful ko kay nakaibaw ko. Pag kaibaw na ako sa group nga, napoy Bisaya, si Colette. Ay, yes. Salamat. Na ako'y mapangutan-an. Unsay pasabutan ni, unsay Tagalog ani. Oo. Until now, si Colette gyapon akong kuan nga. Colette, Tagalog ni, Bisaya. Libog ko ba? Unya at least kamo kasabot mo sa usag-usa nga ang mga Oo. Bisaya medyo isugon gid ta. Oh. Pero dili kita isog kaayon. Sa the way lang tama isog. Isog nga, kuan lang, kay ba mo laban nga. Kabulo mo laban. So mauna to kanang anak ka nang pero dili lalim oy. Yun. Kay pila gid murag mukabat pagutog kupat katoy got 3 years. Ang inyong training usa mo na ilado. I have ini launch, pero after gay pag-launch ko, ang gyapon. Wala Ay, gyapon. proseso Kaya ako gyapon. ning guess be mo sa bagadang buhay ha. Magsige be kog unang-una sa inyo ko sa kluwe pud ni mga bataan ni uy kanang gikuan be ni intawon. Unta maabot ang panahon ba nga mailado ni sila ba? Ang isa ka tuig biya dugay na biya kay niya gikulong pagid mo niya ang inyong sige mong training, asa man ninyo sayawon. Mo lagi niya, samot nga kay kami ni agi mamig pandemic nga nag-train gyapon mi. So, kana nga time very uncertain siya. So, murag kami, nga naman, sige matagsay para unsa ni asa man ni padung yan na ba? Nya mo mga family ato kay unsa man, okay pa mo dira nag-pandemic na, nagsige pa gyapon magsayaw. Unsa man ni? O ba kita kabalo ko mga buhi pamataan niya kamo sige mong panayaw din na. Unya, kato po nag-shutdown po ABS like unsa namin nahitabo po sayo-sayo nang gyapon mo. Oh. Mo gani ako ang kagagulan ako sa lato nga time no. Naunsa naman yung taon ni sila nga gluoy mo kini mga bataan ni. Kung gipauli na lang sa anin no ana gud ako na pero kabalo mo di gud ay ninyo pwede underestimate ang mga pagkakataon ug mga dreams sa mga bataan nga ni kay naman. Naagud ay padulungan gud ay ilang. Usa tan-awa karon ilang gipadulungan o. Di gud basta-basta. Pero karon nga naa na ka sa ani nga sitwasyon unsa may imuhang paminaw nga kanang na feel ba nimo inyo nga fame nga kilala jud kaayo mo karon panahon. Kuan at first kay murag in denial pa mi nga di uy pilingera rapod kay mi murag di sad uy pero kanang dira na mo na attest nga kung mag mall show mi Grabe mo. murag hadlok namang yun nga mamira na gyud sila ba nga ay pili lang Nya murag zombie na sila sa inyo ha. oo nga nasban nga Ala. So nituon na mo eh. Oo, normal hadlok na gyud siya ba di na gyud ni Konday basta-basta okay sige Pero amaze pud mi. na-amaze mo. Paano ninyo sulti sa usag-usa na di naman gyud ay usa. Okay. Mag-ana lagi mi nga, "Hello, girls, kay boom mo sa una. Magsige na may joke. Ate Melay na, kano sa mata mag-boom? Mag-boom panis na lang ta. Di pa ta mag-boom, ani. Sige lang gyud sayo nga kanang wata kabalo asa. Padulong nga ni sayo. Antod nga, dira namin na-amaze nga, hala, Kuya wo, oy, bisag asa naman ipa-play ang Pantropiko, mga kanta na mo. Sa church, Ate Melay, ipa-play nila. Bisag asa, gyud. Unsa man kay gwapo man gud wholesome man gud inyong kanta. Oo Nya kamo bisag pud nga asa, mga gyud. bini is dapat ra pud kay wholesome kay mo nga dapat pud i-idol sa mga bata ug mga kids nga mga role model Ang gud mga ka. Lodi Cakes niya. Oo. Lodi Cakes day. Oo, di ba? So, dito pa lang talaga nakmura ka nakahinuklob ba ka nga grabe si Lord no kung ni undang pa ko adto sa una murag di gid ako ni nakaanak ka. Nakanagi ko nagi rason tanan niya. Usay nga daga mga times kami nga murag feel na mo lost me nga murag para unsa man nga ana. Pero at the end kay murag sige let go na lang yun niya. Amo gina akong permisulti let go let God nga murag Lord kay ba ako kanitanan bisag unsa pa na rejection redirection nagi nay rason. So murag mo gini nga ning rason ngano ni agi mig ingana nga pandemic nga wala makita sa akong family pila ka years ay months nga na. Grabe gito niya. Siyempre, ko pinanggap ka kay manghuran ba ka niya. May ayaw kay nakaya sa imong makamusta imong mama karon. Karon ay na
Ambot Kabalo lang. ko ang mga silingan ninyo. Kabalo ko sige. Na. Si Aya ba? Si Aya. Ambot na lang yun, Ate Melay. Kaya ka nang, kada uli na ako, Ate Melay. Nana siya, usa ka, taas nga lista. Aya pa, video great, imong ingani, mong auntie, mong Kasi mga bini ni mo kauban. Oo. Ang Yeah. sikaw po. Oo. Niya ka nang, last nga, uli ko. Pag uli, yun na ako. O pa ako kasud sa balay. Haggard kayo, hikag flight. Oo, sabi na. Sa buntag. Hala, nagdagan-dagan. Ate Aya, pa-picture. Yan. Mo di ay kaya akong mama. Nisulti siya nga. Muuli na siya yung ani nga araw. Nga nga ako an. May announcement nga, uy ma. No, di mga fans club naghulat dahil dito. Oo. So, Pero, mamiss ko kay, kanang, ang cute lang kay nga, pati yung mga sanina, puro mga aya, bini, ana, mga kalo niya. na visual pag yun. Sa bini. Kisabi, di ma-proud anak. Kaya murag, kumbaga, ako yung mga inanog, amahan, makaingon ko nga, gwapo yun kayo na akong finished product. Ay, eh. oo. Gi visual man yun sa, oo. O, na back to you po niya nga. Ako hinungdan ani. Nga Grabe, no? Ayaw kayo masaya, mag-istorahan po mo si mama nga, mama, ayaw nung ano kay wala po ko ninyo gipush nga muuli na. Kaya usahay ba ang inahan o amahan ba ang maluoy sa bata. Anak, uli na diri nak. Ay, napag-antos dira, nak. Actually, sa ako, kay, siguro kung ang uban nga, di uli na lang kay basin, luin na kay Mara. Actually, sa ilaha, sila ang nagpakuan ako. Nagpaisog na ako, or sa ba, kay kanan, sila dili na rasuntanan, push lang yun, lisod na sa una, pero kaya rin mo yan na. Wow. Sila, nga na ilang mindset sa, sila tulo, akong mama, papa, kuya. Ligon kay imong support Oo, system kay di gyud sila matinag bisag unsa pa kakalayo sa ilaha. So pag sa mga sitwasyon nga kanang maluyak ka wala na sila gyapon imong Sila. ginapangayog advice. Sila gid tanan. Every now and then kasi pangay. Unsa may mga advice nga imong ginapangay sa mama? Tanan, bisag unsa pa na, school, work, love. Charot, wala. Resulte na dere, resulte na. Love ni Lord, og sa Love self-love, ha? So pag kuno ka na mawad-an kag kanang paglaom usahay, mutawag ra kasi imong mama. One call away gid sila tanan. Nagi times Ate Melay na asing grabe pinaka siguro lowest sad nako ato nga time kay ay diri na ko Manila nya. Last last year. Asin nagi time nga ikal lang kog tawag sa mama. Asin hila ka gid ko ma. Lahi na gyud ni kailangan gyud ka ana. Ato diri. na gid ko nga mabukan ti ka. Karon dayon pag andam na siya sige na siya sige mag-andam na ko. Pag 4 Kimuadto hours siya. later kay nana siya sa Manila yan. Stay in siya na ko mga Unsa day imong 1 month kapin. gikuan nimo adto? Unsay maragi kuan pagdaanan na naman to. ko. Di ato nga time pod kay nag-school ko, yan, nag-work, yan. Murag mga pa-end of the year na niya. Usually basta pa-end of the year. Di ba nang murag, ay, last minute nga, daghan na kay mga kuan na basta pa-end of the year, mga last minute pa, kuan sa work, Mga project, Oo, mga ana. yapas-apas ana. ya, ako ra usa pud ato hala, nagkayamukat na tanaw, ano ko kasabot, so murag need na nakog help gid ba assistance. So moto to the rescue ako mama dayon. Very good ka kay mama ka nimo moduol. Kay ang uban ba ka nang moduol ba sa uban niya, di pa makatabang na nagbisyo-bisyo na noon. Di ba? So very good ka kay dool kasi mama. Pero aside pa nang ay nga mga kanang mga redirection nga gihatag sa imuha sa Ginoo nga talagang mo napagtagumpayan gud nimo about sa love life. Agoy. Ay! Pwede ba ni? Aragoy. Agoy. Usa man nang dili man pud ka usa na gud imuhang kuan mga past lang man nga unsa man ang redirection nga natun-an nimo nga mga rejection nga natun-an nimo na gi-redirect ka sa uban nga tabo. Kuan, well actually murag na-mention yun ako sa podcast na mo. Sa naman may podcast niya. Unya, ato nga time kay sana ay kuan ko bag-o pa nga murag nag-abot ba nga murag unsa man love or career nga na ba. Imbis nga ganahan ka boss pero Dili pwede ang both worlds. Oo, na kasi times yun nga dili pa sad murag timing pa ba murag pag yun para imo. Mo to lisod kay murag hala. Imbis nga ganahan ka nga both ba nga murag naka-feel ko ato nga sala ba nako nga you know Nawala you just want siya. to spread love nga na ba love pero wala nakana ko nga di ba sinagid rason tanan nga na in which nagyud after kay murag nakaana ko nga okay mas thanks to it sad kay naka-focus ko sa myself, sa family, Sa career. school.
Oo niya, basta hindi lang yun time na ako niya. Sa iyapod, naapod siya mga lahi na focus. Karon happy na siya, na siya kuan. Na siya kuan. Like, my heart is very kuan for you. So naa nag-check ko ang pinaka-importante Yeah, ana at the end of the day ikaw nakaanggo jud ka nga di gid para mo sa isa usa. Kaya nga naman kung giuna-una to nimo na redirection po ka karon lahi na po imong pat nga agi-agian karon. basing yun. Wala ka diri tapos basig nagmahay ka nga hala nag-apil man ko din na sa una, di ba? Or kung gusto gito ni mga life, wala pa yung problema kay mao gyud imong pili. Pero mao gyud ni ang plano ni Lord sa Mao imo. yun. Wala Bini is life yun. Oh, di ba? Bini is life jud ka. Kay di gyud pwede nga 7 ang bini. 8 gyud ang bini. Ang ginaingon sa management na mo, there's time for everything. So, Yes. di pa time, basin di lang pag-give time. Tawa ko nun, wala kay pagsisisi kay naabot kasi ikaw si Bini Aya, the visual of Bini. Di ba? Ladies and gentlemen. Pero Visual. kay giistoryahan man nato ning kaniliging sa ni kaning rejection is redirection. Unsa imong ma-advise ato ang mga kabataan labi na karon nga kanang sila mga kuanizens nato nga pag naay mga gipagdaanan ma-sick din sila ba? Ako. Ana na din ba? Oo. Unsa imong ma-advise sa ila nga kay ikaw man gyud ang queen of rejection is Agree. redirection. Kuan, feel na ko normal na after may mga heartbreak, kung sa man na or rejection, natural gid nga masad gid ka kay syempre di sa lalim, sakit sa lusahay. Pero siguro if ever find na lang og outlet nga healthy outlets nga pwede nimo ma-express imong kagalingon, find kang opportunities nga basin mas mag-grow ka diri instead na i-focus nimo nga bitter kay ka sa rejection. Kay ako ang ginabuhat kay sige, okay lang. It's not the end of the world. Ako, mas nagka-time noon ko for myself nga, na ako time nga magbuhat ko yung ani, hobby ko yung ani, meet og new people, travel, nga na. So, happy gyapon, nga na ba? So, it's not the end of the world. Ayan, it's not the end of the world. Nya paghulat lang kay naalagi kay Naagi. day bagong direction nga paadtuan. Kasi maging kuan ka director. Tiyaring na. Speaking of travel nga imong ginaingon pa na unsa naman in tawon ni nga nabasa na ko mahilig man dai ka magganang solo travel. Yes. Asa ka travel magsolo? Kuan, pinakauna na ko, nagkuan ko. Diri, Philippines. Nag-start ako diri sa La Union. Ako ra usa. Nagbasko ako ra usa. Uy, tas nag-anak lang ka kay mailan man ka. Nagmas lang ka nag-anak ka. Oo. Uy, nya. pag mga kuan ni sense tanawan ninyo kay bisin nakakauban na ninyo si Ala. Bini Aya sa bus ba? Si Bini Aya mas siguro na. Oo. Kanya ka-tripod ko nga just this year nga nagkuan ko pag before Holy Week or Holy Week ba to. Nag-solo travel ko in 1 week, within a week, 3 or 4 countries. O nga, ako ra usa. Uy, grabe man na. Kuya, pero kuyuan kaya akong parents kay mo, uy, ikaw ra usa. Kamamuran ba ka tapos. Pero fun ko ayo kay, kuan, ako ra gid usa, ako'y freedom, nya. Wa man ka nahandlo ka basi mawala ka unsa ba? Wala ra pod kay siguro naanad ko nga ako ra usa diri Manila nya ako ra nagpuy usa naanad na ko sa akong pagka loner wolf ba nga na. Pero hinuon lahi ra gid ko mag-travel ka kay lahi bag-o bi ang country. Nya mangutana ba ka ana? Mangutana ko. Dira pod na test ang akong pagka solo nga ma-wise ka ba? Di ka madala og atik lang. Kuan ka. So kabulo ka mo tan-aw kung unsa ba ni scammer ba ni or daily ni Kaya baka scammer. matalakay ka ni mo, atik nignaw nga. Di nga na. Muntik hapit ako matudlo ni ba? Hapit ko matudlo ni Aya sa kanikin. Ana din ni ay kun ana ko na. Murag tinuod man ni. Uy pero, climber, magnaga-climb man daig ka. Ako naga-climb pug ko. Oh. Social climber ko. Naga-climb ko sa mga Rizal. One day hike lang ko kasi naga-climb ni overnight sa Baguio. Wala ka na. Kaya pag mag-uban ta, pero wala po ka nag-solo climb po. Siguro kay delikado man ang ano tawag yan, rock climbing ka. Ay, kuan, katry ko og wall climbing, bouldering. Ay, katry ko og rock, pero di siya. Kuan kayo. Pero nakikauban po siguro. Hindi Ano ikaw ba na nag-assist, pero di sad siya yung nga
kay kaiba magikuuban nga climb gyud nga grabe gyud bataas kayo. Di po ko itong rock climbing. Mountain climbing lang ko, Kaya grabe. Pero ikaw, nako'y grupo ba ya? Mga personal lang. Kauban ako sila, Madam Darla. Wala ko rin ako nakuban. Ang uban ako, gusto mo, uban kita, grupo lang. Uli problema kita, mag-anak-anak ta dito. Kaya lami, manggod ka nang makita ni mong mountain ba, greeny. The best kaayo sa lami kay greenery. Kagwapo na imong climbing kay maay mo stamina gyapon mo balik gyapon sa imong dancing sa imong. Actually mo na akong reason kung mag-jogging ko, active ba kay maka-help gyud siya nako. Help uy, dako kayo. Ang stamina. Mo na akong gusto pud kay kanang murag balik Active ako. ka ba? Oo. Anak ko. Murag boxing naman Pero sa imong next location, next destination. Next Sa pag-travel. Oo, sa imong next name. Kuan, ganahan ko mo try sa Asia. Kay mo may kaya sa budget. Pero Asia kay dool niyang anang sa amo ang busy mi usahay kay di mi sultian ay marag masultian na mi sa schedule na mga weeks lang. So lisod kay if ka na mo ato kag country nga nidog visa ba. So Asia gi kuan okay so far na pwede na ako matuan kay visa free. Tama So, yan na. Oo. Wish na mo good luck sa imo kung daghang kag matrabe. Unta mag-uban tag climb ba i-invite ka. Oo, Kung naalang sige. kay time para kauban ta nila kuan kay gusto pa ako invite para ko mga amiga po sila Kimchu. Ay no. Kita mag-climb kita magbinisaya dito ba nagkasakapoy ko Gwapo dito overnight. Sa kuan mi sa Mangot Ulap. Wapo ka try. Pag mata gud mo puro ulap tanan ba. Ganan mo na ako ganahan timalay na mag-camping. Na ako grupo magulya kita dalo to sa atong mga sariling bag lang sila atong mga member sila na magdalag ka ng tent dito maghimo sila ng tent city sila na magluto pa kakaon na Ganan ko na. ganahan ko invite ka na mo kailangan man gusto sa imuhang kaibigan mo saka og bukid. Di kay mapugos. Di mo sila pugso kay pag abot pa isa ka kilometro, yaw-yawan na ka. Uban pa man ko sa imo besti hakaon ano, di ko di ba suko na din ha. Pero syempre biniaya karon na naglingaw man nalingaw ka. Naanata karon sa tuang dako nga problema. Ago. Kani para sa ko dako gini nga problema kay kuan mo gini siya mga question ni siya ba. Question kay naapo na siya connection sa imuha kay ikaw ba ngano man kung nagkuan pa ka oy pageant pa ka oy mo nang naapil na lang taan sa imuhang ka English ni siya. English ni siya pero siyempre naata diri bowl sa CR. Ana sa. So, kitang duha, mobunot ta diri tapos motubag tang duha kung mo sa tuang. Sige. So, isa ikaw ang Ako yatag ni mo? Oo. Tapos magtubag tang duha. Para maintindihan sa mga dili disdak, unsa imong meaning sa kuan? For me, the kuan kanang kuan is kuan. Thank you. That's very true. Because it's kuan. Oh, Yeah. you cannot explain the kuan. Yeah. It Because- is unexplainable. Yes, because kuan is in the back of the dictionary. Kuan exempted siya. Except siya. Kuan is everything. Kasi you can use it True. in everything. True. Oo. Pag wala kayo maisip nga ka na sa tubag, kuan. Kuan. Oo, diba? So, next, ako na pambuno. Sige. Ikaw na po ang mong bata. Sige. Ay! What is the essence of being a bisdak? Ako muna mag Sige, ikaw. The essence of being a bisdak is a common sense. Wala naman natubag. Wala, wala pressure. Common sense because kabalo ta mag-Bisaya, kabalo ta mag-English, and kabalo ta mag-Tagalog. What's the matter? Sige, kani, ikaw na matubag kani. Sige. Okay. Lisod kani. Ako ang bubasa ani tapos ikaw matubag. Sige. Okay, dili gyud makuha nimo ang Agoy. pagkakuan, binibining pagkuan nimo. Binibining maktan. What if okay, lisod ba ano niyo? Agoy, murag. What if all of a sudden Ay. you had $1 million? What is the first thing you would buy and why will you buy it? Akong nahuna-huna gyudayon kung nakoy nga na dako nga kwarta, business, ambot lang. Ako business para mag-circulate siya niya. Para sa nga dili lang siya para nako. Ganahan ko nga mag-family business para ma-involve akong family niya. Para after ako ma-share nila. Dili na ako maglingaw-lingaw after. Wow, and more troubles to come. Yes! Very true talaga yan. In fairness kay Biniaya, no,
siyempre mga nasa teens pa siya, 20s. Pero, ang galing na niya mag-isip. Kasi teens, 11, 12 na tayo. So ito, 20s, mga 20s. 20s. Pero, alam na niya kung para saan mapunta ang pera. Ay, ang tagalog ako. Kabalo na sa kung asa padulong ang kwarta. Oo. So, very good ka, anak. Next ako, Bisaya ako. Ay, ako. Kinsa na, Fran? Sige. Ala. What do you think is the Philippines' greatest contribution to the world? Uy, pang binibini na kayo ba? Parang binibini. Pang binibini. Can you repeat it? What do you think? What do you think is the Philippines' greatest contribution to the world? The Philippines' contribution to the world is a manpower. Oh. Manpower, why? I don't know why. Doesn't even matter how hard to try. Because we have many TFC subscribers. Oh. The doctors, we spread it. Yes. The nurse, we spread Spread it. it. And the OFW, we spread it. Agree. Salamat kayo. Bisa ko agad siya kasabot ko. Sige na lang. Ako na po namutana sa inuha. Ikaw, you want mga to? tao. I agree ko, ana. Mga tao yung pinaka-greatest contribution na to. Diba? Kay, lahi biyata diri sa Philippines, mga family-oriented, mga isog, ligon, gahi biyata, kusgan. Oh, misag malayo ta sa tong pamilya para lang na atay ikabuhi sa tong pamilya at tong Tinuod. himuon. O, di ba? So, ganyan yan, agad ang contribution. Kisa'y magbantay sa mga anak sa atong nasa ibang bansa. Nabuang mo mo. Di sila makatrabaho kay kung wala yung mga Pinoy. Di ba? Gisiyon ako ng questionnaire na. Suko naman mo. Okay, ito ay tanong para to kay Kuan ha. Unsa ang mas lisod nga dula? Agree. Tagu-taguan ng feelings o Uy. tagu-taguan ng utang? Ay, ang lisod kay tago-tagoan og utang. Kay kani mapriso man ka. Tago-tagoan og feelings kay ikaw ra may kay baw. Oo. Imo man feel mo lang. Oo. Imo man na. Ang kani tago-tago ang utang ay pagbayad na mo sa utang para di mo makuan ba. Or dili mo masakpan pa or unsa pa. Oh. Para di mo mabarangay. Di mo barangay. Salamat kaayo Yay. Bini Aya kay gimuha jud ming gimuha jud ming suportahan sa mong kabuang dinhi sa Kuan on One ba. Pero siyempre diri sa Kuan on One na atay ginatawag nga ultimate yaw-yaw. Kani ultimate yaw-yaw mo ni siya ang kanang unsa atong natun-an ba? Unsa akong natun-an sa imo imong realization nimo sa imong life nga kanang tama di ay no. Na kuan gid ay nako ni naagian gid ay nako ni pero murag para sa ako murag wala kay nako nagian pero ikaw murag kuan lang gid nimo gilaban gid nimo nga karon nga naa na ka karon sa imuhang blessing nga gitagamtaman nimo karon. Akong ultimate yaw-yaw nga natun-an ako sa imo Bini Aya is kanang courage. Courage gud ako nakita sa imuha nga kanang bisag pila pa ka rejection ang niagi sa imuha. Wala ka ning sana ning suko ba? Wala ka wagi ka nagpahulay sige gyapon diretso gyapon audition. Dili gyapon kumbaga wala ka na discourage. Gihimo gini mo courage lang ka diretso lang ni og kana imuhang among batasan imong wisdom nga pagiging courage. Layo kay kag maabtan anak kay nganuman. Kuan man kanang kabulo man ka kung sa imong gusto. Dili makamatandog kung unsay mga discouragement sa palibot, mga frustration sa palibot kay gusto lang nimo diretso lang ka. Dahutay lang jud ka sa imong kuan. So, ganahan kay ko sa imong courage nga ginapakita sa imong journey diri sa imong pagiging bini og unta kaning courage nimo dagag matun-an ang ato ang mga kuanizens nga mabaon nila sa ilang kinabuhi hangtod sa hangtod nga nga ikaw pod diretso lang gid imong courage kay mao na ang gusto nimo para sa imo. Thank you. Wala na touch ko na. Ay, Ikaw unsa man imong realization nga kanang grabe ko dai no anam. kuan ako na learn gyud kay nga na gyud trust na lang gyud sa process kay bisag usahay kanang ngano man ngano ing ani man akong kailangan nga i-experience ngano kailangan buhat ko ing ani daghan biya in life daghan biya kay mga options daghan kay mga easy way out nga na ba or mga easy lagi nga direction pero
actually mas dira ka makadaghan matun-an sa mga kalisod nimo. So ako grateful ako nga niagi kong mga kalisod, or if ever man naapay kong mga kalisod nga agian, sige lang, kuan lang, basta nga na lang yun kay courage pod niya kanang kuan bisan paglisod, pero hinga lang, basta makahinga lang, laban lang yun, basta tanan na agi na ipadulungan na lang yun. I love it. Trust the process. Grabe! Ayan ha, mga kuanisens ha, daghan kay mong natunan karon kay Bini Aya, trust the process and courage. So muog na siya ang pinakaisa sa mga key para mulambo ka kung gusto nimo mulambo. Laban lang yun mga inday. Rejection is redirection. Unsa imo ang favorite daay nga Oy. Bisaya word kay dahang kag mangutana na mga bisdak na to nga mga kuanisens. Actually nga akong favorite, pero kani akong bag-o nga favorite karon, isog. Isog. Da, may resi sa inyo. Oy. Isog. Kaunsa ang isog nga word para sa imo ha? Unsa Isog. ka importante para sa imo? Ang isog manggod kay kanang dili nga isog nga murag mamaak ka nga unsa ba? Sa irog. Isog nga kanang isog ka nga naa kay enough na fire nga mo unsa na pang Fighter ka ba? Fighter ka? Oo, fighter ka ba nga mo nga lahutay unsa na? Makalahutay. Makalahutay ka. Oo, sa unsa man na nga isagpa sa imo sa kinabuhi nga yung ani kalisod ana, basta isog lang gyud ka nga mo go through it all nya kanang yan na lang pud kay courage mo lang gyud na prayers sad Number 1 gid ang prayer. Isog ka bisag unsay pa mo bangga sa imo. Naon ra nimo oy. Oo. Naon Si nimo. Lord mo di ka mambangga kay isog man ka. Ako'y bala nimo. Bangkapan ka ni Lord. Correct. Pero syempre mauna gyud ni siya ginatawag gyud kay grabe gyud kaayo mo ka trending bisag ato may Korean dito kaya pud sige Bini. So mauna siya ang timailhan gyud nga dili gyud ni isa pud ni sila ka blooms. Kani silang duha kay gilagot kay kumamata panoorin mo ako. Matiknan tanawa ko. Patanaw sa inyo nga busy kay ko diri. Mao ni timailhan nga ginahan kay sila sabihin mo nagisayaw na ang salamin kani oh. Si Mela ug si Stella. Roll BTR. Parang mabalik na kami ng bewang. Oy. Kay gayahon lagi mo niya. Kani amo ana-ana magidaw mo. Bay kay di siya mauwaw nga bisag na ako sa Korea ay sige masayaw ko. Siya gani amay kon sa kuha nga sayaw ko matanawa ko ma. Tapos sa may kuan. Oh, sa Gangnam man Gangnam. Wala gisayaw dito sa K-pop nga kuan to. Gisayaw nila dito ang K-pop our very own. Nagkuan da imi nagkuan mi dito Ay nakakita ko word sa Gisayaw mo yan. Wala pa ka mga. Oh, natanda. grabe. Natanggalan ngipon. Ano? Sayaw gyud pa sa salamin oy. Mama, sayaw ko, mama. Oh. Uy! Na may papaut-paut. Kayo mga anak, ginaw mo. Oy! Feel kayo ba? Oo, anak mo lagot ito kaya gani. Ing anak na gyud ang inyuhang mga epekto sa amo ang mga anak intawon Bini Aya, oy. Wait lang, murag may kulang. Murag wala man lagi kita sa imo. Sa Korea sad biya ka. Maulo, may tako binigay mo may tako nagtinikling sa akong salamin ako, oy. Pero sige. Tuduik ko Bini Aya. Sayo na ta sa gilid Bini Aya. Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na pagtingin. Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y napipitin? Salamin sa dingding nasa ng pag-ibig. Salamin sa dingding, pwede mo ba sabihin? Salamin sa dingding nasa Ano ng Bini Aya ko? pag-ibig. Salamin, kailan niyo ba ako papansinin? Ayaw ko Salamat kay palakpakan sa Bini Aya, oy. Grabe. Bini, ako yung ikapahambog sa inyo nga, Bini pa yung tudlo sa kuha. Sorry na lang yun mo. Totooan na lang yun mo na ako. Pero, siyempre, daghang salamat kay Bini Aya sa imong presensya. Baka ko busy, kayo mo. Pero kitagang kapag ko yung time ba nga, maistorya mo na ako. Ay naman, anything. Oh, pagbalik-balik, biya din niya, ha? Ay, I would love to po. Yes. Pero siyempre, kami din namin ihatag nga, gamay lang kaayo nga ka ng
kanang Ala, ka cute. regalo gamay kay siya. Pasensya Thank ni. you. Pwede rin pahandlok sa mga ukok dito sa inyo. Ka-cute. Yan na Thank siya. you. Thank you. Salamat kayo. Kamu nga gipang interview, kamo rin na i-t-shirt niya. Ay, oo. Exclusive. Tuuban sando man, tuuban sando. Pero, salamat kay Biniaya. Basig na kay gusto ba nga inyuhang magpasalamat ka kay successful kay inyong concert? Yes, thank you so much sa mga blooms. Unya, sa tanan mga bisdak blooms dira. Na uban nga mulupad pagikan og mga bisag asa diri sa Pilipinas o bisag asa nga country para lang mag-support og mag-watch sa mo. Thank you kaayo. I hope nga mag-support gyapon mo bisag asa man may mag-show and yes, in the future kung na may event, I hope support lang mo and support mo sa amo bisdak people kay daghan mi mga Bisaya diri in this industry. Yes. Salamat kayo Biniaya. Dako jud kay namong kalipay nga nakaagi ka diri sa mua sa Kuan on One. Daghang salamat. Og daghang salamat kayo mga Kuanesen sa inyong pag-uban sa mua. Grabe gyud. Ginaubanan gyud ninyo. Labi na gyud karon nga trending kita kay naa na ato mga bini. Sa sunod na pud natong panag-uban mao kini ang Kuan on One.